Tulo ka mga miyembro sa kapamilya patay ug laing anak nakaluwas sa disgrasya. Samtang ang driver sa van nga gitanggong sa kapulisan nangayo og pasaylo sa nahitabo. Aniya ang report. Kuha kining video atol sa pag-rescue sa mga sakay sa auto nga nadisgrasya sa highway sa barangay Dungguan. Gikan sa managlahing direksyon ang mga sakyanan nga nalambigit, ang auto paingon sa Cebu City, samtang ang wing van padung sa norte. Ang wing van hinay raman padagan. Nagalugar raman ang wing van ang katong auto. Sa police investigation gituohang mikawat na og lane ang auto. Posible ani nakatuog gini siya. Palid siya ang driver sa wing van nga kita gid siya nga padung niya ang auto motong iyang gibusinahan. Pag busina wa na mo gyud. Di nam sad siya kalikay kay kilid naman. Patay ang driver sa auto nga si Erwin Mondihar, usa ka seaman, ang iyang asawa nga si Imelda, usa ka magtutudlo ug ang ilang mag-3 anyos nga anak babay nga si Erin Bliss. Samtang nakaluwas ang laing anak nga si Aimer, 7 anyos, kinsa ana karon sa pribadong ospital sa Mandaue City. Ang pamilya nagpuyo sa Macrohon, Southern Leyte ug niari sa Sugbo kay dunay giasikaso. Ang nabiling pamilya naglisod pagdawat sa nahitabo. Sakit. Tingalo may na. Kay bag-o pa mo pumila hindi resibo. Kami gikan pa mi dito silang bahay, nakatrabaho pa mi silang tubigan. Tingaro may banana na inipos na nawa na mo igagaw. Samtang gitanggong sa Danao Police ang driver sa van, kinsa nangayog pasaylo sa pamilya sa namatay. Sa akong pag-drive, pag inabuhi man, inabuhi rama ko. Walang magtuyo sa disgrasya bro. Nagtabo man, walang mangayar akong pasaylo sa mga kabanay. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, GMA Regional TV Live. Samtang laing disgrasya dito sa lungsod sa Liloan, nakuhaan pa sa CCTV ang pagdaro sa sakyanan sa mga barrier sa highway. Nakuhaan sa camera ang usa ka establishmento umingaw kay nga dan sa may barangay Yati. Apan taod-taod kalit lang nga gidaro ni usa ka pick-up ang mga plant boxes sa tunga sa highway. Sunod nga hitabo, mibalitok na ang sakyanan. Sa maong insidente, samdan ang mga sakay sa pick-up nga sila si Franklin Ferrer, 57 anyos, nga mao'y nag-drive, Romualda Ferrer, 57, o Roberto Tibay, 29 anyos. Gidala sila sa ospital aron matambalan. Sa investigasyon sa kapulisan sa lungsod, matod sa driver, di kayo siya pamilyar sa dan nga mo'y hinungdan ngayang gidaro ang mga barrier o plant boxes sa tunga sa kalsada. Kagahapon sa hapon, wala pa makuha ang sakyanan sa highway apan gipadakli na kini aron dili makabalda sa trapiko.